Mutulon ka o muluwa? Tunlon. Tunlon. Iluwa. Tunlon. Iluwa. Tunlon. Siyempre, tunlon gyud kay lami. Hello mga lods, sa Rodriguez Kidapawan City diri sa park sa itong mga lodi diri karon kung unsa ang pinakalami, tunlon o iluwa. Itag nimo kaila nga kusog mutulon o kusog muluwa. Let's go. Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y Maymay, 28. Unsa pinakalami, tunlon o iluwa? Tunlon. Tunlon kano sa kalas na katulon? Ganiha lang. Lasa lasa. Lami. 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 Ang mga unsang orasa tunlon ang lami. 12 Sa hapon o gabi? sa hapon. Katong gitulon nimo unsa man to kaning laut o lasaw? Nasaw. Di ka ginaglaut tunlon? Dili. Nagatulon jud. Wala jud ko galawa. Adyo ka nga ganun di man may iluwa. Lami man. Tulon na permi. Si Jane, 26. Tunlon o iluwa? Tunlon. Para mabusog. Unsay lasa? Lami. Kano sa kalas na katulon? Karon lang. Lasaw o kanang lapot-lapot? Lasaw. Kano sa kalas na katilaw og lasaw? Dugay na pod. Unsay lasa sa lasaw? Nagsama sa murag taho. Di ka ganan iluwa. Dili. Nga naman. Sayang. Dili mo siya ma-experience yung lasa. Basta lami siya. Lubi eh. Mga sa orasa. Init-init, bugnaw-bugnaw. Si Mi... Basta init-init ba ma? Bless 45 Nakay uyab o asawa? na asawa pero pag uli na ako gikag nag-asawa na siya gari. Nag-asawa na siya glain? Paano ni mo nibawan? Pag uli na ay napalang ko sa Saudi balon ako. Pag abot ni mo diri, nakita ni mo sila? Katong eleksyon. Giduol kaya naman ang mga paryente dulay mong bana. Nag-istorya mo? Gihapak na ko. Giduol din siya sa girl. Gihatag din niya ilang anak. Pero actually naka-move on na jud ko. Pero kasagalan na halos sa mga OFW, labi na naka-move on. Ingon doon nila pag mag-uli na daw ka sa Pilipinas, dito ni mo ma-feel pa ang last pain. Maski naka-move on ka, magtulo pa jud ang imong luwa. Pero after sa pagtulo ni mong luwa or makahila ka, pag umana ato dito na wala na, mawala na, dito na jud na totally move on na ka, na naka-move on na jud ka. Ang lang is kung okay lang jud unta pa ang relasyon sa mag-asawa, mas advice ako na dili na lang mag-abroad ang babae or ang lalaki kung kaya man diri sa Pilipinas na mabuhi ang pamilya. So kay naadyo tendency 100% mag either babae or lalaki magbinuang jud kay tungod sa kalayo. Naman po'y lalaki na loyal sila, manghulat jud sila sa ilang asawa. Pero ang ilang asawa po na nagabinuang dito, naapod na labi na sa amo Saudi area, wala jud binuang kay dili man ni makagawas, walay day off. So depende sa OFW kung higpit or dili. Pero mas possible ang binuang kanang open gani siya na country. Kay ang temptation di jud tao rabiya. Sa party nimo ikaw mo binuangan pag uli gini mo sakit kayo. Ginsa mo pagkibalo? O sa girl naga-live siya always. So ang naga-react mga relatives kay wala man sila kabalo na nagbulag da Amy. Nagbulag mi kay dili naman pud na ako maka 26 years biya ako nagsuffer sa ko. Kung ikaw may gugma, unsa man ka? Mutulon ka o muluwa? Tunlon. Kano sa ka last na katulon? Sa karon Sa gitulon nimo? akong pride. Nalay trial sa ko karon na abot. Pero gitulon na ko akong pride. Tunlon kay syempre kailangan man ka mag sa imong kung unsay desisyon nimo na kabalo ka na magmaayo gihapon na masig kabalo ka pait or grabe ang trials nimo karon. So tungod kay gitulon nimo imong pride, so ipaglaban nimo to kung unsay imong gina-fight karon. Dili man tama kaayo og una-una kung wala siya. So isamot nimo ang imong pagtuo sa Ginoo na makayanan nimo tanan ang imong gitulon. Laban lang jud ka tapos sabay ampo kay wala may laing makatabang kundi imong sarili lang jud. Dili ang ubang tao. Shout out sa mga kahit mga broken hearted na kung unsa man ilang nakaagi karon, mag-move on lang jud nya sabay sa pagampo sa Ginoo pagsalig kay Bilig ba ka mo dawat kung na'y manligaw sa imo ha? oo, kung as long as nakabalo ka na okay lang or kanang ang importante man gud sa tao kanang
pagdawat sa imuha kung unsa ka, pagpalangga sa imo ug labaw sa tanan ng respeto. Kung makipagbalik siya sa imo, dawaton ba nimo? Never na uy. Happy naman siguro siya sa iyang life karon maski merong ragdi man siguro. Pero adayon lang niya, at least nakalingkawas na pud ko sa mga tanan na imong gipag-antos. Andy Buenaflor, Lanong Kidapawan City po. Pila edad? 50. Nakayo? Loveless Product Fling. Kanang, kumusta ang imo ang bagong tuig? Ano, murag gisapot ko karong tuiga pero sige lang. Ano, kinaiyag yun sa puton. Kanang, mutan ako si mo karong bagong tuig, unsa may mas lami? Tunlon o ilwa? Siyempre, tunlon gyud kay lami para ma-feel gyud nimo siya. Legal age, mga daddy na lang para safe. Ano, wish na ko ang more happiness, more blessings in life, mga graces, makaabot pa ang mga family, taas mga kinabuhi. Kung sa relationship ko dapat na ang trust o loyalty. Kinahanglan ba involve ang kwarta sa relasyon? Sa panahon karon practical naman ta involved gyud, pero kung both female ug male nga mag-uyab, kung mag-date sila dapat 50-50 or magsabot sila kaysa na po'y taya. Pwede gyud problema ang kwarta. Unsa ka may gugma? Na in love na ko last dugay na to pero blinded ko buhos tanan. Binuangan ka? Oo. Yun sa mga kanya pag binuang? Kanang tanang kwarta na hurot. Nicole, Nuangan. Tunlon o ilwa? Tunlon, gabi eh. Gabi, unsa lasa mo? Lami. Lapot o kanang lasaw? Kanang lapot. Ano, kanang with feelings ba? Oo. Lami kayo eh. Mga alas 12 sa gabi Alas eh. 12 sa gabi eh. Nganong naaman diha alas 12 sa gabi ang kalami nga tunlon sa lapot? Dara magudang medyo romantic mo kaon. Siyempre ako sang lasahon kung okay ba tunlon ana. TV. Taga lapo-lapo. Itulon o ilwa? Iluwa. O wala ka katry og tulon? Wala. Wala. Kung papiliyon ko sa may lami tunlon, lasaw o lapot? Lasaw. Ano sa last na katila og lasaw? Ganin na. Ikaw. Lami kayo? Lami na. Joy. Tunlon o ilwa? Ilua. Kung naipatulon sa imo, ganahan ka? Depende kung unsa. Unsay gusto nimong tunlon? Lasaw o lapot? Lasaw. Lasa-lasawan pa ba nimo sa imong dila or imong tunlon diretso ang lasaw? Tondon na lang guro diretso. O ayaw, ayaw, inday. Ayaw, kulkugaday. O ayaw, ayaw, inday. E gilok-gilok, baya gamay. O ayaw, ayaw, inday. Ayaw, kulkugaday. O ayaw, ayaw, inday. Hello mga Lods! So mo tayo mga tubag na tunlon, na iluwa, na seryoso, na yaga-yaga. Depende sa imong trip diha mga Lods. Paki-follow and like sa itong Facebook page, sa YouTube channel. Ako si Papa Rocky. Sa Facebook page ng Kap Lodi. Ikaw diha, tunlon o iluwa? Shoutout lang po sa Kuangig So, nila sa Balay. Marisa Kodog. Happy New Year and good health. Ako lang shoutout akong bana og ako ang add na lang pud ko rin sa Facebook. Sa akong Reels God. Naman ko i-Reels. Kanang ano lang niya kung kanang Nickelodeon. Napog ko i-Reels guys. Paki-add na lang pud ko. Sa Tapos spelling sa Nickelodeon. NicoleLHOODDIN. Okay, Nickelodeon. Opo. Okay, sige. Shoutout lang ako kung Reels nga. Paki-add lang pud ko rin. Thank you sa tanan. Mina-shoutout din ako akong pamilya sa taga Nursery Phase 1. Shout out sa tanang teachers sa Kidapawan City National High School, especially sa among mother nga principal si Ma'am Rose Lansaga. Akong family sa River Park, karon dito sa nag-celebrate og New Year. Happy New Year sa tanan, ako mga students, mga buutan. Happy New Year everyone. God bless. O ayaw, ayaw, inday. Ayaw, kulkugaday. O ayaw, ayaw, inday. E gilok-gilok, baya gamay. O ayaw, ayaw, inday. Ayaw, kulkugaday. O ayaw, ayaw, inday. E gilok-gilok, baya gamay. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, baya, kulkuga. Kanang imuhang ilong nga nagyaka. Tuslok-tuslokon, unya lugit-lugiton. Tuyok-tuyokon, gilok-gilok paminawon. Pagkalisod gayod, oh, kung ma-infection, basig ma-injection, ug mao ka na ang leksyon. Murag election, manggawas ang halandon. Sama sa imong ilong hubag nga kamatison. Mao ayaw kulkuga, pero lami ingon pod nila. Kulkog-kulkog-kulkuga, kanang imuha, kanang imuhang dunggan nga astang hugawa.